Sa lalawigan sa Bohol, matag tuig na lang musubay ang mga fruit vendors sa dakbayan sa Tagbilaran nga dili mahalin ang ilang mga paninda ug aron mahalinan giminudo ang pagbaligya sa ilang mga prutas. Sama sa gihimo sa 41 anyos nga si Evelyn Estomata nga nakapwesto sa Tagbilaran City Square. Ang 250 pesos nga kilo sa ubas mapalit na og tag 55 pesos ngadto sa 70 pesos. Affordable apan mingtiabaw sila nga gamay pa jud ang mamalitay og prutas para sa Bag-ong Tuig. Gamay usab ang kapilian sa mga prutas nga sagaran inangkat gikan dinhi sa Sugbo. Pero kerira ang mga lingin nga mga prutas sama sa apple, ponkan, kiat-kiat, mangga, watermelon, ubas, nangka ug pinya. Naglaom ang mga manindahay nga dagsaon sila karong December 30 ug December 31 para sa tradisyon sa pag-andam og lingin nga prutas nga pampaswerte sa Bag-ong Tuig. Nino jud lahi ra jud sa last year. Dai customer pero talag sara ba amo palit. Amo pantabangan og kamba sa mga tindera. Tungod siguro sa crisis nga wala pa kabalik ng trabaho ang mga tao. Wala pa kwarta.